Kay klaro karon ni Senate President Alan Peter Cayetano nga mahinayon ang impeachment trial batok ang Vice President Sara Duterte human nga nadawat na sa Senado ang articles of impeachment gikan sa House of Representatives. Ato sa Facebook Live ni Cayetano kagahapon gibutyag diining nga mahinayon ang impeachment batok sa bise himuon karong adlaw nga Lunes, Mayo 18, 2026 alas 3 sa hapon. Kini ang tubag sa mga nag-ingon nga ang paghulip matod pa niini kang Senadora Tito Soto isip Senate President giingong diversionary tactics lamang sa majority senators. Atong paminawan ang tipik sa pamahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano. Yung articles of impeachment po ay pinadala na sa lahat ng opisina. Makikita po natin dito ang pangalan ng mga senador, tapos yung receive ng staff nila at saka yung date and time. So 23 senators chose to receive it already. Samtang ibutyag sab ni Cayetano nga nagpulong na sila sa mga majority senators o giklarong sundon nila ang rules sa milabay nga impeachment trial. Samtang gidasig sab niya ang muhimo sab sa ingon o panagpulong ang minority senators alang usab niini.